Mga Panultihon, Kapitulo 16. Ang tawo maghimog mga laraw, apan ang Ginoo maoy magbuot sa tanan. Ang tawo maghuna-huna nga husto ang tanan niyang gibuhat, apan ang Ginoo maoy maghukom niini. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw, ug mulampos ka sa pagtuman niini. Ang tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan, ug kalaglagan ang sangputan sa taong dautan. Gikasilagan sa Ginoo ang garbuso, ang maong tawo silutan gayud. Pinaagi sa dili mupakyas nga pagkamatinud-anon, ang sala pasayloon. Kahadluki ug tahura ang Ginoo, ug walay dautan nga mahitabo kanimo. Kung ang imong pagkinabuhi nakapahimuot sa Ginoo, bisan ang imong mga kaaway mahimo nimong higala. Mas maayo ang diyutayng bahandi nga nabatunan sa matarong nga paagi kaysa daghan nga nakuha pinaagi sa limbong. Ikaw ang maglaraw, apan ang Ginoo maoy maghiya kanimo sa imong pagbuhat niini. Ang gahom sa hari gikan sa Dios, ug husto kanunay ang iyang hukom. Gusto sa Ginoo ang husto nga timbangan ug sukdanan, ug ang tanang pagbaligya mahisubay sa kaangayan. Ang mga hari dili makatugot sa buhat nga dautan, kay ang hustisya maumay maghatag og kalig-on sa usa ka pamunuan. Ang hari buot mamati sa kamatuoran, ug kahimut-an niya ang taong magsulti sa matuod. Kun masuko ang hari, lagmit nga may patyon siya, ang maalamon maningkamot sa paglipay kaniya. Ang pag-uyon gikan sa hari nahisama sa panganod nga nagdalag ulan sa tingpugas ug naghatag inig kinabuhi. Mas maayo pa kaayong batunan ang kaalam ug kahibalo kaysa plata ug bulawan. Ang taong but-an musubay sa dalan nga layo sa dautan, busa pagmatngon sa imong padulngan, aron dili mamiligro ang imong kinabuhi. Ang garbo musangpot sa kalaglagan, ug ang pagkamapahitason ngadto sa pagkapukan. Mas maayo pa nga mapaubsanon uban sa mga kabos kaysa pagpakig-ambit sa mga inagaw sa mga mapahitason. Matnguni ang gitudlo kanimo ug magmalampuson ka, salig sa Ginoo ug magmalipayon ka. Ang maalamon ug hingkod maila tungod sa ilang panabot. Ang pinahiluna niyang pagpanulti magdugang sa iyang gahom sa pagdani sa mga tao. Ang kaalam maoy tinubdan sa kinabuhi alang sa mga maalamon, apan ang pagtudlo sa mga hungog maoy pag-usik sa panahon. Ang maalamon maghuna-huna sa dili pa siya musulti, busa makadani gayud ang iyang isulti. Ang malumong mga pulong sama sa dugos, tamis ug makaayo sa panglawas. Usahay ang gituohan mo nga hustong dalan musangko diay sa kamatayon. Tungod sa tinguha niya nga makakaon, ang mamumuo maghago pag-ayo. Ang taong gusto sa dautan
maglaraw gayud niini, ug bisan ang iyang pagpanulti makadaot. Ang mga daotan nagsabwag sa walay hinungdan nga mga tabi. Naghaling sila kasamok ug nagbungkag sa panaghigalaay. Ang taong bangis mulimbong sa iyang mga higala ug mudaldal kanila ngadto sa katalagman. Pagbantay sa mga tawo nga mungisi ug mukidhat kanimo, kay daotan silag laraw. Ang buhok nga ubano na tungod sa katigulang maoy usa ka matahom nga korona ug ganti sa matarong nga kinabuhi. Mas maayo ang mapailobon kaysa gamhanan. Mas maayo ang makapugong sa kaugalingon kaysa naghari sa syudad. Magripa ang mga tawo aron masayran nila ang kabubuton sa Dios, apan ang Ginoo ray magbuot sa tubag.